Dili buti pasabot nga pag daghan ka og yuta, daghan ka og kwarta, ang imong kinabuhi is whole na, tingob na, o baka nabuo na, satisfied na, valuable na. Wrong. Ayaw lang matingob ang imong kinabuhi pag naa Ginoo sa imong kasing-kasing. So instead nga ikaw mangita og mga bahandi ning kalibutan, pangita ang Ginoo. Kay kung maangkon nimo Ginoo, maangkon nimo ang tanan. Maangkon nimo ang comfort, maangkon nimo ang peace, maangkon nimo ang kaluwasan, maangkon nimo eternal life, ug maangkon nimo ang heaven, ang earth. Maangkon nimo ang kingdom sa Ginoo, maangkon nimo ang New Jerusalem. Kung maangkon mo ang tag-iya sa tanan, maangkon mo sab ang tanan-tanan. Di ba? So, ayaw lang pagpangita na isa ka portion lang sa riches sa Ginoo. Yuta ra man. Unsa may bili kung maangkon nimo ang tanang yuta sa kalibutan pagkatapos makabsan ka sa imong kinabuhi adto ka sa impyerno. Mateo chapter 16, di ba?